mga kasama, kumusta ka mong tanan? Ano yan sa aming alagad si Kanginan Trifon Morales. And then my partner ka diri si Randy Dayad. Okay, asap kita ha. Always say a prayer mga kaigsuunan. Ibugin importante alang ka na to ang pagpanalangin o pagampo nga to sa itong labaw magagahom. Lord, thank you kayo. Si mong gihatag ka na mong grasya, matag adlaw. O sa dili pa rin gala, ako sa ding ipamungusta no, ang maayong pagpaminaw ron sa mga security guards. Puro sa mga security guards, nga samtang mag-duty sila, anaa sila yung radyo po sa nilipita, aron di sila makatuog kuno. Okay. Ang ato sa mga security guards diha sa Modena Subdivision, Basak, Lapu-Lapu City. Okay, nga to ni SG Ibanez Solinante, SG Taburada Lemuel, SG Galon, Romeo Jr., SG Bering Marcelo. Mayong pagpaminaw ninyo, mga security guards itong mga amigo ni Napita. O si SG Dingal, Alan, o SG Marlon Ornupia, no? Head Security Guard, Douglas Cabusas. Mayong pagpaminaw ninyo, diha usab sa security banks sa my Capitol. Okay, thank you sa inyong pagpaminaw. Hingala. Okay, bueno, ang atong swata po karatong hatagan o pagdagan o pinada, kinis usak ka lalaki, nga mapatago lang sa nga Pidot. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Pidot. Kini akong problema bahin ni sa among panagbuwag sa akong asawa nga unta simple ra mong yuta kayo ning problema ha. Gidako man gyud maayo ang maong problema sa akong asawa. Ngano masayra ang gitaw ninyo ang unsa ning problema ha no. Inaniwan ako pagsugod ang tanan ay. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisalikan kong tanang mga panumpa kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Kinsa siya nganong nagluib. Ano naman to? Kuyawan ako mura magnay ng hagis. Alala, hagis gyud. Hagis gyud. Mura gyud ng hagis. Wagi kay mura. Hagis gini. Hagis gini. Sino nang hagis di ay? Hinampak, nakadungog siya sa akong gisulti self man to. Oh, tungod ka di ko bungol, kadungog ko. Matra, ayay. Sa ato pa di ay, ako mo'y gihagisan aning kanahan. Ha, karon ka. Hoy, ako'y gihagis-hagisan ni mo? Kay mingon de ko. Ano hagis-hagis mo ka? Gisabaan ka sa akong tingog? Gisabaan ka sa akong pagkanta? Ningon de ko. Nga lagi nang hagis-hagis mo ka? Buta na din eh. Unsa? Buta na din eh. Ingon ka nga, kung nagpagawas lang ka sa imong bad feelings, why buta na di ba? Di ay. Igo ra ka nagpagawa sa imong bad feelings. So, waday tay butanay ha? Yung pagbuta ko, kay wa ko magbuti mo. Wa bitaw! Wa ka nagbuot ako, kay wa ka may buot! Buat taro ha? Ikaw may pagtarong diha? Bago pagani kang maingon nga wa tay butanay? Nya, inuli ko mo kay buot. Kisa may buot? Ako! Ikaw yung nag-ingon na dili ako! Animal! Ikaw hayop! Hello! Shut up! Nag-away na sad man ni pari kahapon, Mary? Ay, nagkadungog ka, Mari? Ay dungog ay dito sa bahay, uy. Saan mo sige awayan ninyo, uy? Da, nagpasingit na kong kanahan, nagkanta-kanta ko sa gawas, gihagisan mo ko sanggaw. Ha? Nagtuot tingali siya nga nahadlok ko. Oy, bisag magbuntagay pamigsok magay, di gyud ako siya sibukan. Nga naman, saan mo sige hinungdan ba nga nang hagis man siya? Ay pasingit, lagi kay gisabaan. Klaro kaayo ba? Unya akong gipangutana. Giingnan lang ko nga nagpagawas lang kuno siya siyang bad feelings. Singan? Nagpagawas siya siyang bad feelings. Hanggaw gid kaayo, abi kay di ko kasabot. Awa bitaw ron. Bantay bitaw ako na sa mo pagawas akong bad feelings. Ha! Tingnan natin! Pre, kiringkuan ba, pre? Katubang atong gilakaw sa miyaging adla ba, pre? Nga wa na to maabti katong atong gipangita ba nga manager.
Ang kanahan, pre, wa naman na dito, pre. Ako ludang yung ko ato ba? Katong tawhana murag kulurom tong dako. Ay, rag yung tabag pada ito, pre. Di ba? Timing day kayo nga sa pag-adto na to dito para pag-pang-apply na to sos pastilan. Usa ka scam day atong nahitabo to na. Ambot la. Pre. Pre, si Mari, pre. Mari, pre. Ay, kanta na sir. Mari. Oy! Mayang adlaw, Mari. Oh! Mayang adlaw, taon. May adlaw sad. May bisita di ay? Si Parimakoy ni bisita na to. Hello, Mari. Oh, Oh, excuse me. Pre, sama to. Warning shot, pre. Rina, gigian lang tagiutan. Kanahan ni ba yan? Pakauwal. Karon kabihana ka. Hoy, kuyawon man tanim mo nga ano ka, gisapot ka? Inana lang yung kakabastos. Unsa? Nganong dito ba mong yun mo gipabuto ni mong warisat? Ngano ka, Dut? Ako yung mga tanan ni mong gano. Inaana na mo yung kaya kaway batasan ha? Bastos ka? Oh, nagasulti magkaana, Dut. Na ako'y bisita. Migrate ko gilo. Migrate mo gilo, Mari. Unya, to bago ni mo utot. Tindot ta. Kasi may naaana. Normal man na sa tao. It's normal. O normal lagi pero Ikaw, di ka mangutot di ay. ibutang sa lugar. Uy, Pidot, igor ako nagpahungaw sa akong bad feelings. Magbuot ka. Bad feelings, ha? Bitaw! Ikaw sad bitaw! Unsa imong tubag? Igor ka nagpahungaw sa imong bad feelings. Why magbuot? Unya karon, butan ko nimo. Unya, unsa man na asa mo normal, normal lagi na. Pero por Diyos, por santo, ibutang lagi sa lugar. Ang muro, dili ba bastos paminaon ba? Ilom dia Pidot. Oy, may lag ikaw no. Kay masuko kag badlungon. Dayon kag ingon nga igor ka nagpahungaw sa imong bad feelings. So ako, unsa man ko? Igor ra man sa ko nagpahungaw sa akong bad feelings. Magbuot na ka ana. Sunod, hab. Sa sunod. Ibutang sa lugar, sunod. Kasabot ka na. Da. Put sa ito eh. Mabagili pagsulti na to. Mangutot na tos! Da bad feelings. Pre, sensya na ka pre ha. Saon nga, wa manguno siya mo pa, wa di niya mapugnan kuno iyang utot. Si Elmia pre, mutot sa doog koan kanang Oo, magtukoy. utot sa pre, bawa ang utot ato, pre. May iba, kato dito, bawa utot to. Pero pre, mong misis, pre, ay okay na pre, ay no, unsam ka. Sabot ta na ba? Total, sounds roman. Gaway mo Elmia no. Happy ka tag-anday. Ay, Bag pait utot na ato, naman. lainay. Pakauwaw, Pero pakauwaw. normal naman na sa tawa, pre. Dili Kinsa lagi ba na to din, hindi ka ba mungutot ba? Ay, sos. Pero pakauwaw lagi taon. Iya mo kong gipakauwaw taon, pre. Unsa ba tawon ka, pre? Wala problema na ko, pre. Oy, usam na siya. Salamat, oy. salamat sa imong pagsabot, pre, ha? Sige, pre. Regal niya tako. Regal niya tako. Nga, ni Kinsa, ni Elmia? Na, bawa ko ito. Kaway mo. Bawa ko ito. Kuan ba? Ay, Kinsa lagi. Sa imong kuan, O good. sa bangkuan ba? Sa imong asawa nga pala utot. Pagkakaidot, hay! Tungod sa gibong ati ka asawa nga, takala pangutot ba? Madlo ko binukubda, probida, kaya di man makapugong. Unya, Asa ka? tambong o birthday day, Kisa may ka birthday? pare makoy. Kuhaan, gimbitar siya. Na dadoon ko ni pare makoy, dili siya birthday, gimbitar ko. Kuyog ko dong, be. Ayaw na lang, ayaw na lang. Ano man, di mo kapakuyog. Nakailang kuyog ang chicks, no? Sa, taka mo na istorya diha. Unya, lagi nga no, dili makapakuyog. Magbuot ka! Ala, wow. Di ay, sige. Wa na gyud but anay ha. Day mo ka.
Di ko mudaan imo muka kay mukalit kag pangutot. Saba diha, oy, kalusot na lang ng imo. Okay. Oh, sige, di ko makuyog nimo. Ato ko kuyog sa kong kumari. Gibalibaran ko man unta to, pero ako tong tanduon. Mulakaw ka, sige lakaw imo. Kay mag-iyahay taglakaw. Ha, wa bitaw ni but anay. Sige, bahala ka dito ug bahala sa kus akong lakaw. Why bot anay? Bahalag unsay na suod sa utok sa akong asawa. Anga, magduda siya sa akong lakaw, pero ang tinuod yung rason, mauwa ko mudaan niya nga. Di makapugong ba, patakal pabuto ana yung utot. Mao nga, wa, yun ako siya dada. Unya? Lugayo pa rin makoy, ay. Bidas ng asam ito, hana. May paglahos na lang ko dito siyang giingon ako na kapuyag paabot biya ni, ay. Pre! Oo, nanang kadakhan ay. Pre! Kaya mo yun, bika pa ka? Why, big up good taon. Buwag ka diyan. Sa... Nga, bugim ka. Ay, nanlaba pa manggod ko. Buka na sa likod na mo, labag yung tawal, pre. Nyaman, unsa man, ato na tani? Tara. Wow! Ala, kasiksi sa imong gisulob, Marie. Kita yung liki-liki sa duganda. Galagot ko mari. Nga naman. Nilakaw mas pare nimo. Wa ko dad-ah, wa jud ko dad-as kanahan. Aw, ha, lakaw sa kog ako. Mga bisag magbuntagay pataron mari, okay kaayo. Aw, inom tayo maayo, Marie. Kay birthday sa kong anab. Kisa, sang anab. Akong bana ba? Sabi na siya, Aw. uy. Mura man ka just now. Aw, kainahak ni mo mari, uy. Tana. Mag-video kita sa bahay. Tuway na kang kaon dito. Kana da. O, sige, tana. Pre, dugaya sa niya, pre, oy. Pasensya na ka, pre. Ay, pao naman ka, pre. Nagagaytag appointment. Ang appointment ay. Appointment rin karondo, ha? Porbida sa nimo. Karaan sa nimo, pre. Appointment ay tawangan na nga. Inabahan mo na dito yung imugi. Labahan dito. Lain mo na siya, pre. Sige lang, pre. Importante nga rin mo. Kamu may importante ko bisita. O diya, kinsa ba niya mong koyong pre ba koya? Si pare Pinot, pre. Kupare po din ako. Ay, kay kuhan man, kinugos na ako iyang asawa. Ay, mo pare, pre. Ano yung tigong? Bakit mo yung? Ano tigong mo, pre? Anak yun na si pre. Inani, gini. Okay. Dali, aray taloyo ay. Ipaplastar ko na itong labisa dito ang mga bidyokihan. Dali, aray na ka rin. Dali. Yun na, pre. Kanang mali kay bisita lain, pre. Sas, ngita pa mataglain. Nga exclusive rin na to. Aw, katnog ako asawa, basig na siya mga bisita tingali. Pero, wala problema, lahib rin nga to, pre. For the boys man nga to, pre. Asa ni sawa ni mo, pre. Auto de, pre. Pinot. Si pare kadoy di pre. Ako sa isang kupare Pinot. Gini na rin kay Leila, karon. Kalimot de ko. Bayasan no, nga nakakuyo ka pa rin makuyo. Pre-pidot. Asa ni sawa mo, pre? Hello? Asa ang bana na akong nag-birthday? Nara, pre, ay. Mga na, pag-abot, pre. Gang, dali ka, dara may luyo, gang. Uy! Naraday mo din ha, gang? Oh, gamay ra lagi kag bisita. Ay, ipuno lang mi diha sa akong bisita, bi, aron madaghan tagang. Daghan na. Bari! Akong bana, si Kadoy. Ay, akong kumarigang, si... Oh, Mare, ikaw na. Uy, pare makoy? Hala, kailan mo, Mari? Oh, kumpare magud mi. Uy, mao ba? Siyalan bago di ay, uy. Unya ka na yung kauban, kaila sa ka, anak, Mari. Oh, kaila ko ana. Ako nang bana mari. Oh, siyalan bago di ay. Mo din yung asawa, pre. Oh, pre, mo niya ako asawa nga kusog kayong. Ay, Oh, ay. Hinay kay ay, pero kusog kay kutot sa. excuse me. Ito na.
Tunga na! Ha, nana! Ha! Taan pag yun lagi ko! Bida! Wawa lagi na ako. Kay igo yun nga ipaila siya na ako nga ako siyang asawa ngutot yun. Kang ahak lagi. O, bawaan pa lagi taon ako. May pagwaan ako ang kunang akong asawa. Mga pag-abot mo sa bahay, purtig yun ang mong awaya. Ha! Kanahan ka, pakauwaw lang ka dito. Kanahan ka! Noon sa ka, uy. Ikaw may kanahan. Wa, chuk, kuy, angay ikaawaw dito kay kadto sila. Pulos po ito mangutot. Oh? Usa man na sila, superhuman? Ha? Nga di sila kamaong mangutot? Hilom diha mo ka! Ikaw may hilom diha. Butan naman hinuong ko nimo. Di ba nagsabot naman ta nga, wa tay butanay? Wa tay butanay? Ah, di ay! Wis, makigbuwag ko ni mo, makigbuwag ko ni mo. Katay botanay ka! Unsa? Makigbuwag ko ni mo! Taghan mo apa na. Abi na kong pala utot lang ka. Bungol mo sa ka! Di ko bungol. Ako lagi klaro imong gisulti. Makigbuwag ka na ako? Ah. Kahimo day ka na. Magbuot ka! Oh, ay di ko magbuot oy. Pero di ko musugot na magbuwag ta. Oh, anong di ba ka musugot ko no, be? Magbuot mo day ka. Oh, bahala ka di ay. Basta magbuwag yun ta! Pwes, mag-abot na sa barangay. Mag-abot na sa barangay. Magtiayon man day mong duha. Unya, nga numang buwang manggid mo. Usa man gyud ay inyong Gusto problema. ko buwag niya, Kap. Kay, inunda niya ko asawa, Kap. Ay, di na ako madangi ang pagpakauaw na ko. Uwaw niya, bagka di magdaong. Ikaw may bagag na ako. Ikaw may bagagdaong. Pangilo mo! Oh, Paliho ka. Tahuran ninyo kaning ako opisina. Kapitan kaninyong gikatubang, ha? Nakasabot ba mo? Karon, unsa man gyud ay ang inyong giawayan? tungod na niya pagkapalatuto, Kap. Unsay ngan? Palatuto. Hoy, ikaw, di ka kay bang mangutot di ay, mangutot sa ka. Mungutot lagi, pero ibutan ako. Hilom oy, may lakasulti, pero utro po ka. Mas grabe! Kakaiwa kay gipiling lugar. Bisang dagang mga tao. Mangutot ka kusog pag yung kayo. Grabe ka kaplautot! Elam diha ay, magpakalimpyo po ka nga kusog masakay ka mangutot. Ha, inapa man ganay tuno yung imong utot. Ha? Utsam ko nito, no, be? Katong pila, let's go. Katong 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 4, let's go. Unya ni utot nimo. Tut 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 tut. Stilahan. Naku mag-itsi, PPYM. MKRT. Naku magmo na utot ni mo, ha? Apa na ay? Suya lang ka, kabao ka pa, mo pataka lang kang pangutot. Kabao ka itong utot ako. Katututut, tututut. Ha? Kabao ka. Sa pada ikaw may pataka lang pangutot. Ang hilo mo! Naganay mo tingog ron, ha? Akong presohon sa luyo. Narabay may presohan dire, ha? Pasig katilaw niyo mo ron, na. Mao nga walay mo tingog, ha? Basta makadungog lang ko gamayng kasikas akong presohon. Nakasabot mo? Dito ako ha. Di gito ako. Oh, labaw nang dito ako. Ha? Kap? Kap? Huwag mo lakaw ninyo, ha? Huwag mo biya. Asa, diha lang usap mo. Oh, ay, Kap, asa ka, Kap? Abugot sa to'y. Abida, gitubag mo na utot, Kapitan. Si Kapitan din ang utot. Nahala. Presuha to ninyo. Hilom na, ay! Mga kong problema, bisag nag-abot taon sa barangay hall, nga, wag yun may mahusay. Gusto kong ubiya taon sa kong asawa taon, kaya di na ko kagwanta ng iyang pagkauaw, kaning iyang pagpalautot ba. Padlugon kay taon. So, may pagbuwagan lang din ako, no, Bam? Bika ba, sa'yo na una ninyo. Mangutot ba saan mo, Bam? Ha? Ate Pres? Ha? Gilidilbar, butot sa ka? Kanas gulyat, palautot pa na. O sangan, kung kayo musultihon, pindot. Bambina, may adlaw. Okay, Ate Pres. Okay, ang sendo na to karugad lawa, Ang Gulya. atong sender si Dudong Pidot. Pidot. Anis Pidot taon, Ate Pres. Tuan ka ng
na problema siya siyang asawa kay palautot kay Ate Pres. Oh, Hmm? na talig Grabe hangin. kayo. Talig tunugan or hangin, no, di ba? Oh, kada kung magdo sila Ate Pres kan matug sila ng gabi eh. Wa man gibutang diri, matug sila ng gabi eh. Mo ana yung asawa. Inang sumpay na. Putok. Doy. Kada mo daw sa katrim. Doy. Ngano ka na, no? Ano kay nana? Pero nasindot ba yan Ate Pres? Kay kanabi ang utot o di nakagawas sa imong lawas. Oh, mao man ay gas sa ato ang lawas nga mudaot na to sa ato ang adto na sa imong mao kuno nimo patay sa atong atay Ate Pres og di nakagawas ang gas. Mao ba? Di kanang gas lisod man na mao man mo dani mo og kanang sa pancreatis kuan ang gas mo daot ito mo na kinahanglan gyud na ipagawas ang gas Ate Pres kay mao na makaingon heartburn ka makuan ka kanang hyperacidity o tungod sa gas mo na kinahanglan gyud na ipagawas nga siya mawitang mga plastag panyawan herbal capsule Ate Pres kay para mo gawas Oh, gyud ang tinuod gas. na, oo. Mas maayo na dong. Ako misis Ate Pres, si Lisa. Ang amo imno ni kagabi pineapple, cucumber, og seluya, ginger. Amo anang i-shake na namo. I-shake ninyo. Mao na imno namo kay para di ka og mahabwa gyud na imong mga hangin so sa muntian nya haplasan pag gyud atog kining ato ang sedlen namin to well stang nindota Ate Pres. Pero Mao na- kining iyang pagpangutot, ngano man di man mo kuan ang bana natura pero hinuon na makalagot gud hinuon panalitan Ate, imong tinuod, oy. Paris magsigig pangutot Wa mo labi kay na- kuan, wa mo kay kanang lugar nga iyang pili. pero Kung palitan dili na dili Ate Pres, di ka maka control. di ka O makakontrol kay di sabi na ang kapitan gali wa sa gali ka o lagi nami da nang embudi sila guwa. Nato sila sa barangay hall. Pahilawag! Pabrisuho mo. Basta na yung mukas. Hilaw! Pagtatawad, ang kapitan mo. Pero na may utot galiat nga dili baho. Bitaw. Naasay baho. Kanang di pa kakaitsar mo na baho. Ah, Pero baho. wa lang. Kanang utot lang nga hangin ba? Oh. Pero unsa ka katinood Ate Pres nga ang uto tambal kuno sa blood. Saan Pero dili baho, gan? mo pag tambalan na? Bitaw. Pero Si simpat si tinuod, buto ni Mugmayo? Na ako nun sa pagtuon matud pang Doc Williong. No? Ang utot tambal sa blood. Ay. Gitunan pa kuno na kay mao kuno na usa sa mga kuan nga natural kuno nga tambal ang utot. Di- Mao na kun mangutot mo o nya high blood inyong asawa ipaduol sa dili ka na dili budhi kam. Ay, lain na. Kana lagi hindi budhi. Kay budhi Si to ba? budhi. Budhi ka utot ba? Kada ba di mo tingo man gamay Ah, ka. kanang Oh, di gamay. ba kayo? Man Oh, kada. tabahuan na mo budhi. Sa ingala na pads. Budhi. Otot budhi. Ganun budi man na. Budhi nga otot ba mo mo. Yung mabudhion. Dili ka nang pugnan ba? Pugnan. Bam, naay mabasa diya sa utot, bam. Na. Ang ako na ibawaan gulyat. Kung ako na ibawaan gulyat ka ng sa mga lalaki lang na. Ay may babae. Sa mga Pero lalaki. pero sa Bible gams katusuda so ito ko utot sa. Isulti mo na Bible otot eh. Pasi para otot kita suda sa panuotot to pirmi. Padayon ba? Sa ako na ibawaan lang kanang na ang kung ang usa ka lalaki labi nagdunay hernia. Nga naman. Dili tinigom. Hernia ka na ba Hernia, dunay pag- dan Ernia. hernia ka nang dunay danlak. Hernia. Danlak ba? Oh, dunay danlak Danlak. ka Nga nang naman. kami mga dunay danlak so nasawa pa ko man surgery kung muhigda gani mawa man na siya kay morog mo balik. Oh. Inigbangon mo to. Nautot na. Mura sa palautot sad pero Ang ito yung itlog mo utot, bam. palautot. Kani ikaw sabi to na ko utot ko daan yung okay ba unay gamay bata nang sunod ako. Nya. Panot ka tay. Ala siya. Ako ginagi ko. Otot ko na magsunod ako ginagi ko. Oh, okay ka na bitaw. Ito tingo pak. Nainom ka gulyat ko ma-admit ka. Para, nakakita ba ba ito sa FB nga Noli Di Castro nga Oh, katong nag-news sila? nag-news sila. Oo, nga nagkataport yung pangon. Sila Karen de Villa. Oo. Nga nag abot Sa kisa gadaw- nang utot nila tundo. Si Noli. Si Noli. Noli. Isulti na no legend pads. Oh, Noli pag kakita kang nag-ignan si Anan katawan ni Anas Karin nga.
Ana, Ah. yung siya wag kuan-kuan. Abi, siya bliho. Wag yung bliho. Oh, lagi. Yes, Dili kasi- abi karin kay pagkabdi karin Ah. ito ko yung eksaba. Dili, ay, dili. Nuli, Sinuli sinuli. di eh. Sinuli Pero di, ka na, ato. pero ka nang Nya, murag na, pag last kani nga nagkuana sa siyang panyo murag ipaniot. Nya. murag nakamatikon ko gulat nga kanang ana sa ospital murag may ng doktor na nakautot na ni Oo, siya. kana, Ano, kana. Kadang bagong operahan na ti pres. Nga naman no? Kay para kuno amaw na iti mailahan nga ang imo tinaiwa maglukot. Natarong siya pagkabutang ba? Ah, di ay pa. Oo, mao na nga kanang gatong gyapin di ko ati pres gioperahan ko pag alas 10 giingnan ko sa doktor nga pabaruga na siya kay para mangutot. Kay Medyo- para mahibaw-an nimo nga kanang Medyo napakautot tayo. kuan di ka ay. kanang natarong na imong tinai. Nga no ka bitaw na, no mga sa pagkabutang. doktor mo man na ipangutana. Nakautot na siya. Oo. Oh, ana na siya. Mao na nga kanang utot sa kanang operasyon natural na pero kanang kining utot siyang asawa nga si Buka kanang mukalit lang pangutot bisag asa lang. Amra din eh, hindi mayo ni. Ano to na ga? nasa ko yung paambit gulyat. Kung ari ka diri sa 1 Corinto, Kapitulo 7. Lagi po yung utot diya ba? Paminaw sa. Diya mo. Dili kay nangutana man sa parteng bulag na may termino ilitok nga nga bulag di Oh, ba sa bulag bitaw. pangutana. Buwagan ba niya yung asawa? Kung ari ka sa Corinto, Kapitulo 7, versikulo 10. Alang sa mga minyo, aduna ko'y usa ka sugo nga dili akong kagalingon kundili iya sa Ginoo. Masaman. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mo buwag sa iyang bana, kun mo bulag siya kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab o kaha makiguli siya sa iyang bana. Ug ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Kani sa pangutana nga partig bulag pero kaning partig utot ako imo sumpay. Yeah, utot Oo. ba? Nadi habam. Kanang ang maayo siguro nga mangutana sila sa doktor. Ah. Kasi ako nangingon ko kanang ma-admit sa ospital na may sa doktor nga nakautot na ni siya. Kanang na ang mangutana basin og dunay diferensya ang ilang estomago, sakto ba na pakalitok. Ug ngano magsigit siya pangutot kanang kanunay bisang Hot man agad. kay ako lang sa ako lang bahin gulyat makautot ko basta kanang murag kanang kusukay aircon kanang moigo sa ako. Hangin lagi. Oh. Panuhot ba? Panuhot. Hangin. Pwede tingali mo tanat sa doktor mo punto medical gamay kung unsay hinungdan nga ingon ani. Ah. Sa gingon na yung gulyat katong gipirahan ka gipunta naman ka nga nakautot ta ba kay timailan nga wa maunsa wa ma, Umaon sa tinai. Maayo ba? Nauli naman tinai ba? Inana man na. So ana na lang dai ana na lang unya may tungod man lang gini sa atong Isa may kalawasan. nagpatambag ani. Si Pidot. Pidot. Oh, dili. Iya pa kuno buwagan niya asawa kay takal pangutot. Ayaw lang dotoy. Sir, Ay, sir, ayaw mo. Muna gingon ka, nagbuwag tungod sa utot. Oh, lain kayo. Sir Pidot, kanang na ang... Dili do asmart mo na, di mo na sa utot do asmart. Oh, may tungod man na sa health, may pagpunto medical man ni siya, pwede mo utanan mo doktor kung say doon na may Oh, diferensya ngano ba? sa inyong ginghawaan. Kay moingon kag kanang na ang health na gani, so dito tag doktor, pero og moingon kag sampit sa pag-ampo, kaysa ako nang ingong sa unahan, matupaso sa kapare, kita duha man ka doktor. Doctor of the flesh, kani mga doktor, o kani mga ari na sa spiritual doctor of the soul. Matod pa, oo. Unsa to, gulyat. O dili ka utot, kay naglukot ang tinae. Ah. Katong lahit ako nakita. Nga naman. Wa gyud utot, pertikto oras tinae. Ay! Gawat ka naman nun. Kada ko ang puzzle, Tihon.